Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus, kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutan na sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay o may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon ni adtong tawhana kinahanglan mga asawa sa biuda aron manganak sila alang sa namatay. May pito ka managsuong lalaki ang kamugulangan na minyo ug namatay nga way anak. Unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa biuda, ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang pito ka managsuon nakapangasawa sa babay ug nangamatay silang tanan nga way anak. Sa katapusan ang babay mao'y namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man sila siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki ug babay niining panahuna nagminyuay, apan ang mga lalaki ug babay nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug gitinaw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sabahin nga nagasaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo. Ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo ra gyud nasayod sa umaabot natong kinabuhi. Pero ang iya ladyong giklaro nga mabanhaw gyud ta. Dili gyud ta pabilin diha sa kamatayon. Mabanhaw gyud. Pero usahay lang kita dili ta motuo nga mabanhaw ta. May pangutan ako na imong tupad na motuo ka nga mabanhaw ka. Ang resulta, hari antas kahadlok, labi na gyud kanang kahadlok na mamatay. Nya tungod sa atong kahadlok na mamatay, sigitag kaning tigom, tigom gyud kay para dili ta masakit, para dili ta mamatay. Nya sa atong pagsigig tigom, siging kanaganing paningkamot nga dili ta masakit, dili ta mamatay, nag-away na ta, sige na tag-away. Hangtod nagsigi naggubat gapinatyanay na. Nga mo na. Tungod man as paglikay nga mamatay, nyawa mo tuong mabanhaw, nagpinatyanay na. Nawa pa mo man ang gubat sa Russia o sa Ukraine hangtod karon. Siging pinatyanay. Nya ang mga drug lords pod, mga drug pushers, drug addicts, aron lang yun mabuhi. Wa mamitagaing trabahong tarong ani bua man tay pangwartahan aron mabuhi, himot aning illegal aron mabuhi, unyag na imo palag patya patay na sad ang mga gobyerno sad, isa bati na kay nida
grabe na kayo ning sindikato, grabe na kayo ning binuang, ato ni silang kuanon, santaon, i-raid ng mga kuan, kana mga ilang mga negosyo, mga drugs, ububan pa, ingon sa tunguban, sige, suway, sa makauna lang, patay sa mga pulis, pat, perting pinatyanay, nga naman, ni araman guta gahuna-huna aning kalibutana nya maglago ta kun tudluan ta unsaon pagbiya dinhi. Labi na gyud sa gitudlo ni Hesus, ingon siya, bulahan mong mga kabos nya aron mahimo gyud mong bulahan, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Lipay mo ana. Oh, ambot lang. Sige, gani kong masiyar nga mahalin ang tanitong slat. Ayun, dako-dako naman sa taghalin, iabot na mag 11,151 kaslats. Oh, di ba? Pero nangando yung tako, bisag makaabot lang equivalent sa akong edad. Nya, punag duha ka zero ba? Pila may edad na ako karong November 24, kung makaabot ko, okay ba mo? Alak, ibao lagi mo. Nga research kita mo. Oh, 59 ako. Puhon. Pila na lang kaadlaw. Pila naman lang. Lima. Lima kaadlaw. Gikan karon 59 ako. Makaabot lang o mga 5,900 kaslats ang atong halin. Awa na. Lipay na ko, anak. Nga. Mao na inyong i-birthday gift nako. Paabot to na to 5,900 ang halin. Awa, di ba? Duko-duko na. Hindi ko masagana eh. Dapat di rin. Lisod kita 100 gani. 5,000 ano. O tana, so good ay yung reklamo. Nga naman, ang ato mangkong tendency is tigom. Tigom ba? Nga, naaman tayo, huwag mo tigom ta, naaman tayo standard. Tingali, naanin nyo, daghan, nakatigom na tingali mga equivalent sa mga 10,000 kaslats, no? Nanay, nakatigom gani tingali o equivalent sa 100,000 kaslats. Pero di ginani mo kuhaan. Kaya nga naman, ang imong 100,000 nga slats, equivalent ana ba? 100,000 kaslats, ang imong target kay 200,000 slats man ang equivalent. Di ba? Nya pangyuan ti ka og bisag 1,000 lang ka slots mo, unsa ka diha? Wa pa magani ni kaabot og 200, imo na nung kuan. Pero gamay ra gud unta nang 1,000 ikumpara sa imong 100,000 ka slots, di ba? Unsa ra gud nang 1,000 ka slots? Pero di gina nimo kuhaan kay 200,000 baya ang imong sense of security. Di ba? Anha baya ka ma-relax kun moabot kag 200,000 ka slots ang imong matigom, ang imong savings, ang imong salita gana net worth. Labaw na gyud og imong himuong kilam na 1 million ka slots ang imong target. Uy, padir, wa pa ko kaabot og 1 million ka slots. Nako ay taga ilang ta diha og bisag 5,900, daghan na bitaw na imo, abot na bitaw nag 800,000 ka slots ang imong equivalent, tagae ko na ko 5,900. Ayaw pa nil, uy, kuwangan pa ni. Inigabot na lang anig 1 million ka slots, tagaan tikag 1 slot. Anong waman mo kasabot? Ingon anak ka daw ang kalibutan, pero salamat sa mga manggihatagon sa atong kwinta-kwinta na atas mga 22 or mga butang na to, mga 25,000 katao manggihatago na to dinhi for 3 years, doon na tayo namugna ang ingon ani. Pero kung ang kalibutan atong tudluan ani, na maghinatagay ta, di ta mag-inilugay, maghinatagay, mag-sharing out of love, dili ta managaway, magkinihaay tungod anang bahandi, masuko ang kalibutan kay tawgo na sa kalibutan o injustisya. Kanang pagpanghatag na di ka mangayog bayad, that is injustice for the worldly people. Mauna, bisag imo pa ng ginikanan, ikihag yun, basta dili mo bayad sa utang.
Mao na nakaroon. Bisag imo po ng igsoon, bungulig yun, basta ilugan kagamay sa imong kabahinanan. Ano? Mao na ang kalibutan. Ug mao na gihisgotan tingali sa unang pagbasa ni ay duha ka mga saksi sa Ginoo. Saksi, pasabot, nagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo, gipatay sa kalibutan. Nagbuyod in taon ang ilang lawas. Nalipay ang kalibutan kay para nila gipaanto sila aning duha ka propeta na faithful sa Ginoo. Ang ako aning interpretasyon, ang ato ning two pillars of the church. Kinsa man? Okay ba? Si San Pablo o si San Pedro. Pulos na sila gipatay, pero mga ligo na silang saksi ni Kristo. Si San Pablo o si San Pedro. Niya gipatay sila. Kay aron mahilom ang ilang sangyaw. Di ba? Si San Pablo, sige magsangyaw, nga ayaw gid anang kwarta. Si San Pedro sad, maogi hapon, ayaw mo pangayog bayad sa inyong pag-alagad. Ana, kisa bagoy malipay ani? Kamo, ganahan mong musunod sa gisangyaw ni San Pablo o ni San Pedro? Ha? Ilhan man na. Pero ang resulta, pagpatay na nila tungod kay nagsunod mas Ginoo, nabanhaw, nibangon o nalisang ang kalibutan na nagtanaw nilang nibangon, nga naabli ang langit, niingon ang Ginoo sa kadiri. O tuan na ron sila dito, enjoy na kayo. 3 days and a half lang kuno, nibangon na. Magtanang na yung mangutanan ako, padir, ka na bang mamatay nga tao? Pila mangyod kaadlaw nga mubiya na siya din eh. Nako, wa ko kay bao, pero na, masas Bible nga, 3 days si Kristo na banhaw. Basig 3 days. Balik na nasa gibutang sa Bible nga 40 days si Kristo una pa ni sakas langit. 40 days after sa iyang kamatayon. Basig 40 days mo balhin na ngadto sa impierno or ngadto sa langit. Wata kay bao. Ginoo rin na ibaw ana. Pero mabanhaw. Mabanhaw ra gyud. Mabuhi ra gyud. Unya ang nakaapan. Kapan ang nakalahi kay ini kabanhaw nato, wa na ta magkinahanglan aning mga human and material securities. Kanang pagkaasawa, pagkabana, ato manang security. Madam, ingaw nito, kaluoy sa mga pari, way asawa. Okay, para kung nato, mura ba o kumplito ang kinabuhi, basta na ay asawa. Pero pagkadaghang bana nga naibog sa pari, sa hayahayang paderoy, way asawa. Sus, kapuya niya ng asawa. Ay, kamong mga bana karon lipay mo, nga naamoy asawa? O nag-antos? Rumbot lang ninyo. Niya kamo sa mga asawa, security na ninyos kinabuhi ang inyong bana, secured mo, labi nag magsigi na nagtanaw diya sa cellphone, secured pa mo, o insecure na? Uy, luos lamog pang ukoy-ukoy ang inyong bana kay insecure kay mo. Ano na? So, dili na ta magkinhanglan, anak, matod pa ni Kristo. Ang ato ng security, ang Ginoo na, siya na atong amahan. Niya kanin mga material things, biyaan ni nato tanan. Ah, kakita, anak, bisag unsa kadato sa tao, inig kamatay, anharagi siya musod anang iyang lungon. Ang uban gani, anak na ng urn. Ang gamay na lang yung kayo. Kugos-kugoso na lang. Oh, ana-anao na lang. Tanaw ah, lingian na yung tupad. Ingna siya, pauli ragitas lungon. Sige, ingna. Pauli ragitas lungon ani. Or anak bakas urn. Ikaw, pili lang ka. Asa man ka, atukas lungon o anakas urn. Or na itong paulian, dinhis kalibutan. Dinis kalibutan, pero kun magsunod tas Ginoo sa iyang pagtulunan sama sa mahal nga Birhen Maria na faithful until the end. Matod pa ni Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako, faithful until the end, hangtod sa kamatayon. Mao tong duha ka pillars of faith
katong propetang gihisgotan diri sa unang pagbasa, nagpabilin silang ligon hangtod sa kamatayon. Kamo, ligon ka mo. Di mo madaan ang mga maritis. Di mo madaan. Nahabitay niingon ako, Pader, ang akong bana ba? 22 years naman ting ito sila sa pagka-minyo. Ingon siya, nangabit yun, Pader. Nangabit yun o niya. Panagsa na lang mo uli diri. Purti na rabang sa putuna, bisag purti na na kong paubos, Pader. Sige na kong dawat niya, pasaylo. Ang batasan, Pader, purti lang niya pong rabihan. Nausap gin siya, Pader. Nakahuna-huna na lang ko nga mo give up. Hana siya. Di na nako makaya. Eh, kamo, mga asawa, inyong bana murag buutan kay una, human sa mga 30 katuig ninyong minyo, nikalit lang og tipas tuan na sa silingan. Nya sa puto na kaayo, manapat pag yun. Unsa man, mo give up o muunong? Uy. Og dili man asawa, ala sige, aritas bana. Mukalit lang inyong asawa, kay bisag murag sikanhan na nagnaom na, biyay mo palit rog sikanhan. Namagani mo palit og scrap. Namagani mo palit og scrap. So, posible gina nga mahalin na. Simbak ko lang, og mahalin. Nga, ang inyo pag yung driver mo ay nakahalin. Ansa man, mo give up o mo onong? Sige, tubag mo diya. Ang nindot yod, unongi na. Gamay na lang kayong kuwang. Huwag maabot na mong 30 katuig sa inyong kami niyo. Gamay na lang kuwang. Mga di na nakaabot o mga 20 katuig, patay na na. Unongi lang, unongi. Gamay na lang. Niya, makapahimos din ka sa resurrection. The joy, the eternal glory in heaven. Gamay ra kayong pag-antos. Mabita na karon ako din eh. Antos-antos manggining sigitag palit baligya aning slat uaw biya kayo baga na biya kay kognaw uaw baya niya mayingom sang ginoon ako gamay na lay kuwang layo na kayo na nimo mga 20 katuig humana na din aka mamaligyag slats ana pero ang nakapalit og ikaw nga namaligya kuyog budiris langit nindota no nang di ko muundang og baligya ako man jud kasuhayan ang baligya-baligya. Mauaw mo dyan ko, anak. Karun ragyo ko nagsigig baligya og slat. Nga pwede na ginakong bagaag nao para sa Ginoo, para sa simbahan, o para sa ninyo nga doon na mo'y opportunity to share in a godly way sa inyong mga bahandi nga natigong. Di ba? Nindot kayo na. Magwa mo na nga lipay. Hindi na, manindog na lang ta.